25 ka mga police personnel sa Mandaue City Police Office kun MCPO ang gipaubos sa Kinalit nga drug test karong adlaw Enero 2. Lakip niini ang mga intel operatives ug kapolisan ubos sa Drug Enforcement Unit ug MCPO headquarters. Kini gawa sa regular drug testing nga gipahigayon sulod sa tuig 2024 ngadto sa 700 ka mga police force sa MCPO. This is also part of the internal cleansing of the PNP in which na random wala tay gikuan nga date or time sa pagkandak sa ilaha kundi ato arjo na sila gipaari diri as if nga natay mga kuan activity and dinha dayon i-close na to ang atuang door kay para dili sila maka-ipsot or makuan sila ma-undergo makuhaan dayon sila og sample. Ang maong kalihukan subay sa simultaneous drug test sa Police Regional Office 7 ngadto sa mga nagkadiyang city ug Provincial Police Office Lukup Central Visayas. Karong hingpit nang natapos ang holiday season, gipangandaman na sab sa mga kapulisan sa MCPO ang nagkaduol nga pagpahigayon sa traslasyon karong Enero subay sa mga relihiyosong kalihukan sa Fiesta Senior. Ang atoa diri sa Mandaue City Police Office since nahuman na ang atoang pagsugat sa bag-ong tuig, for this week next week ang atoa na sad pod nga series nato na mga meetings coordination para na sad pod sa sinulog sa atoang traslasyon diri sa Mandaue. Nalakip sa ilang pagpangandam ang beat patrolling ug ingon man 24 oras nga police visibility sa kadalanan sa dakbayan sa Mandaue. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.